17 anyos lang si alias CJ dihang naagni siya nga mosulod sa New People's Army nga naglihok sa dakong bahin sa probinsya sa Misamis Occidental. Upat ka tuig nga nagkuyog-kuyog sa kaliyukan si alias CJ. 21 anyos na siya karon. Matud niya kagutom ug kalisod sa kabukiran ang nakaaghat niya nga mo-surrender sa gobyerno. Rason pod nga naimong nganong naka-appeal ko sa New People's Army tungod sa panginabuhian o hisgutan ng health o sa hisgutan ng edukasyon. So, sa dihang nakasinati ko ni ana didto mga pasalig nila nga dili di ay tinuod or dili di siya gininpa kanang dili siya tinuod nga makatabang dai sa amua. So I realize nga mobalik ko sa government tungod kay sayod ko nga naa diri ang tinuod nga tabang para sa amua isip usa ka lumulupyo sa community or naa diri sa atoang probinsya. Sa iyang pagbalik sa komunidad, natagamtaman niya ang tinuod nga suporta sa gobyerno. Daghang tabang gihatag sa iyaha ug sa iyang mga kanikauban sa kaliyukan nga may surrender sa gobyerno. Nibalik na sabog eskwela si alias CJ aron tumanon ang iyang pangandoy nga makalampo sa iyang pag-eskwela nga kanhi nababagan tungod sa iyang pagsulod sa kaliyukan. Sa pagbalik nako dinhi, dakog yung kalahian kay sa kinabuhi nako kaniadto nga naapa ko sa New People's Army. Kay syempre, lisod jud ang kinabuhi dito. Sa dihang gisinati nako ang kinabuhi nga nagbalik na sa bakan sa gobyerno, dako ra gyud siyang kalahian kay nganuman magpuyo naman ka nga nahimong dili na ka mahadlok o dili na ka vulnerable. O syempre, ang gobyerno wala gyud pasagad. Sama ni alias CJ natagamtaman na sabkaron ni alias Alawin ang gibubo nga tabang sa gobyerno sa kanhi mga rebelde. Tulo ka tuig sa kaliyukan si alias Alawin. Kalisod, kakuyaw ug kagutom sab ang nakaagat niya nga mobiya sa kaliyukan. Misulod ko dito sa kaliyukan gumikan sa nabate na ko nga krisis sa ako kagalingon kay tungod kay usa man ko kabuking pamilya o nang bisag asa ko naabot nga kapugkiran dito sa mga lugar sa mga lumads, mga subaning area. O nang pag-abot ako dito, na sila yung mga kontak dito sa kaliyukan sa mga CCP-NPA. O nang dito ko na-recruit o may ko dito sa kabukiran o pipila katuig ko dito nga nag-upat-upat ko sila. Tungod sa kadugay dito, sa pipila na ko katuig dito, sa kalisod sa akong nagyan dito, kalisod sa panahon, naka-decision ko nga muli kay gumikan pod kay ako mga kauban na balitaan mo nako umikan sa mga informasyon gikan sa mga masa ug sa nag-surrender nga maayo ang gobyerno ug maayo pod sila mohatag og mga benepisyo. Manang decision ko nga muli na lang ko kay wala man pud gyapon ko dito kapadungan ay ang amo ang maagian dito grabe yung kalisod, kakuyaw, kagutom. Wa siguro maigo mi sa enkwentro o kanang ang usa na mo dito nga problema kanang di mi ka kontak sa mong pamilya. Pamilyado na si alias Alawin karon ug duna na siya duha ka anak. Sumala niya, nagmahay siya nganong nisulod siya sa kaliyukan. Nagbasol ko kay gumikan sa pagsulod nako sa kaliyukan na walang akong kaugmaon ug wala matuman ang ilang gipanaad sa kuha ng among panon ang ako ang kaugmaon. Kauban sila alias CJ ug Alawin sa kaliyukan ay nakadesisyon nga mo surrender. Apil sila sa 120 ka mga kani-rebelde nga nibalik na sa komunidad ug natabangan sa gobyerno. Niadtong Biyernes, September 27, opisyal nang gideklara nga insurgency free ang tibuok Misamis Occidental. Human mapuhag ang Guerrilla Front Choji ug Sendong ubos sa Western Mindanao Regional Party Committee human ang kapin 5 ka dekadang pakigbisog. Busa suportado karon sa probinsyal ug mga lokal nga gobyerno ang nakabot nga kadaugan batok insurhensiya. Gustong ipabati sa gobyerno ngadto sa kanhing mga rebelde nga tinud-an ang ilang pagtabang sa ilaha pinagi sa paghatag og klase-klaseng serbisyo ug programa aron mapalambo ang estado sa ilang kinabuhi sa ilang pagbalik sa tagsa-tagsa nila ka komunidad. We were supposed to sign a memorandum of agreement between the armed forces of the Philippines through the Philippine Army, the police, and the provincial government because the maintenance of the peace and order shall be passed on to the local government and to the police because the role of the armed forces is more on the internal threats, insurgency, terrorism. So medyo nawala na tungod sa kuan, so trabaho na karon sa police o local government pag-maintain sa peace and order. But even though dili na nila ang role, I had a talk with Secretary Teodoro yesterday, nga ningon sila nga dili pull out ang army. The army is still there. Actually, our plans kining 5 M's nga mantra nga gisulong sa ato ang pundok
isa ni sa makahatag og sustainability ana nga panglantaw, no, nga ang tanan magpuyong malinawon, malambuon. Kung malinawon ang lugar, automatic malambuon ang lugar kay musud ang investor. Kung malinawon, malambuon, na trabaho, na pagkaon matag pamilya, malipayon ang matao. Unsa pa may reason sa mga misamis nun nga mualsa, no, kontra sa gobyerno. So Gipasalig sab sa kasundaluhan nga ilang paningkamutan nga dili na kaporma og balik ang New People's Army sa probinsya. Magkaroon tayo ng planning workshop, magkaroon po ng provincial sustainment program. Magkaroon ng plano po na binansagan nila ng planong PBBM, planong pangsiguridad ng bagong bayang matatag. Yun po yung pangalan ng plano na yon. At doon po, isa-isahin po kung paano masustain yung insurgency free. At tatalakayin po doon kung paano po mabigyan ng pansin ang lahat ng factors na nagpapalakas ng insurgency po. Lahat po ng community po, papalakasin po natin para pag may pumasok po uli, ay mahaharangan na po natin. Gipasigarbo sa provincial government ug mga opisyal sa sundalo ang naangkon nga insurgency free sa tibuok Misamis Occidental. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.